maayo pa sa katanan. Ano mo kay malit na ta ba? Sige, paglangan-langan gid mo. Malit ta ron ab. Awro, mga pa ko. Pagdi na gumubi. Ikaw lagi mo na doy. Ya, patuloy ya. Doy, dito mo patuloy doy. Kasi sakit kay na doy. Si Kuya di si Grino. Usag patuloy kawan. Mabulan ng tana eh. Ya, di mo patuloy ya mo. Ay. Liya, liya, liya. Ya. Ito gigil na ya. Ano paglangan-langan ba? Ay, sus, isisawon ta mo ron. Sakit lagi kay na ya. Pagdi ba kay hapit na ang tinglasi ba? Samtang bakasyon pa. Pagpatuloy na mo para maayo na na. Kasi gusto niyo, di mo matubo? Ha? Di mo kauyab? Di mo kanak? Ganon. Ay magsundog sa ko na tiguang na ko nagpatuli. Nga gahit na kayang buwan. Bagay na mo. Tara na ba? Tara na ba? Okay, pagkala mo. Sus! Sus, pagos gyud tugtuli ani. Requirements pa ni sa eskwelahan. Next dong ha. Dili mo ni sakit. Dali lang ha. Abresan ako dong ha kay sukaton ako kadali ha. Gabi. Ay, pumalik ka butog 20 si mo dong. Sige lang dong, dili man ni sakit dong. Mag-injection na ta dong ha. Agay, ingon dili sakit. Agay, agay. Asa man ang gunting akong gamito na ani eh. Kaning ko o kaning gamay. Ay, kaning gamay kay. Gamay man putong iya hapon. Uy, Fights ra ni. Dong, kamu sunod ani dong ha. dugay pa di pagok mahumandi ani ay. Dara dong ha. Mo na gini dong, last na gini dong. Magunting na ko dong. Lang ha. Agay, tabang. Agay. Uli pagit si Kuan no? Agaw April oh. Pag na gud mo diri gud be. Ay, sinipat ba? Sinipat ba? Pag na gud. Di na kayo na ito, tro. Na siya, utro si amboy gani oh, gituli oh. Pwede na din na. Sakit ko Para di, ginab, sakit. Sakit. Ginab para. Ay! Ay! Ay, salamat natuli na ako. Di na ko sawi-sawayon. Next. Ay gaw. Ikaw. Salamat gaw, napakadiri gaw kanang Oo, sa to. pangyo ka gaw bigaw. Si Kuan ba si Stephen og si Buldoy ba akong isunod be kay para matuli na para manubo na oh. Awrog mo nang height na oh. Papa din yung mga tuli. Tanawag ka oh. Patalon mo na god. Sige. Oh, day na pen. Doy. Ah, bago ito. Bisat di ka sa ulo diyan. Oh, tanawa ng tuloy mo ron. Sige. My tanawa God, ng tuloy mo ron. Wow, pisa. Tanawa ng tuloy. Dali, pen. Ikaw na pod, pen. Kay humana si Buludoy. Kita, ganito ya? Pen, injection na tapin ha. Pamanay sakit, pen. Ah, pamanay sakit. Agay! Yate, ikaw na malimute. Napasaw na natin. Kuya Disa! Magdali na mo. Sakit na, sakit niya ba? Kabilang din siya ba eh? Ayo tama nakalimot ko. Ay say pinapin. Uy, duay! Nagpabala sa inyo nindot lay kay ni araw para di magkuan yung patintin oh. Uy! Ito lagi. Oh sige ha. Tara na kay para maka-stack mo. Pero sakit mga ahi. Isa pre. Ayun tag na si producer di aron no. Sa istorya nato ba? Nalig ito karon diya. Domingo man karon. Tingpahulay. Bagay. Kata to. Tara. Tuno to. Isa pre. Ibo lagi dahil la producer. Murag na magtao lagi oh. Siguro pre kay operasyon tuli biya. Aw, tuli din na day. Uy. Tama pre una si kuan mo diwata oh. Na mo dai kog na ah. Aya gid mo uy. Chance na nimo na ba? Hey chance. Ora ba ka matuli? Ako sa ito pre. Ako restaurant ka producer. Sugod na po ng mga kabuang nimo lagi. Na, ikaw. Riba sa po siguro ko kay bra matari ni ako ang sweater line diri. Na. Diyan sa taga diya. Okay ra sa mo ha. Na. Pasa na dito kay tari na imong manok dito na may pulos. Tekig naman na. Hey, pre. Ako. Oh sige. Pasa na. Ito pod no. Chance na pod na ako ni karon ba. Magpatuli. Kami tugod siguro ba na what you go yun sa una? Tungod ani? Kayutaan eh.
Next! Napay magpatuli. Iyo. Ay, kasi ato. Dok, Oh. patuli ta dok ba? Ay. Oh, pwede pa kayo. Asa may patuli nimo? Ulo man tani dok pero ato-ato lang ni dok ba? Sana pa naman ni dok. Usay ba kaya? O pa di ka natuli? Kapudok, kusog kay kag tingog. Pabulabog ta diri. Mo na lang ni ako ang last option para masulbad ni akong problema kay sukad-sukad wa jud ka uyab. Sige. Higda na diri ah. Yes! Ini, tuli na yun ni. Yes! Ini. Di na jud ko sawayon ani sa akong mga tropa, labi na to kang parilupin kay nawayon kay dako. Nakadabis pa gyud ani. Gwapa kay mo tuli. Ah. Sugdi na dok, tulian ako dok. Gusto man ni, uy. Buhay pa panglas. Mapay gahigay panit. Ay. Sige, nasa ron. Ay! Salamat. Yabot to si Doc Jing. Nakala ko na jud ko ani ron. Ay, Doc Jing. Tama-tama kay pa-out na pug ko niya. Napa mo gay sa kakuan, puliunon. Oo. Kana? Sige. Ako na yung bahala na, Dok. Sa kunsa pa nakagahay ang panit ron. Pirahong ko na ron. Ay, ginitan na yun. Ay, giluka oy. Dok, tulian ako dok. Unahan pang amaw, oh. Pastilan, sige. Bebe. Gamay. Kini. Karon ka. Tuli gini gusto ni mo, ah. Agay! Woo! Agay! Pandamay ng style ah. Oo, no may kansi. Kay parte mong kagwapa po sa nagtuli sa kuha. Hindog na ko, Dok! Uy! Sa'yo, oy! Asa yun si Doktora? Tungba pa kayo? Tuan na, ning out na. Ibilin ka sa kuha, kay gahi daw kay nang imuha, kunat kayo pa sa katanan. Awa na ni. Anong ito grabe ay? Tingala ko na gwapa, mata kayo to. Kaspal naman kay gamot. Sila pasubo ni noon ko. Dok! Tusa ko, Dok! Na, sige. Gay!